Adlaw na sa ninyo mga bay. Ako siya si boss. Ang boss nga dakog pangandoy pero dakog utang. Day nga adlaw mo, ang adlaw nga Sabado. So magsimba ta dinhi sa Milaya. Langgid ko sa kamaayo sa Ginoo. Kani nga simbahan, dali ra gid kay na human tungod sa iyang nalangin nga gihatag. Og nakakita lang gyud mo sa una nga simbahan dinhi sa Milaya mga bay. Makaingid ko layo ra gid kaayo. Gi panalanginan gyud ang mga kaigsuonan nato dinhi sa Milaya. Kay nakita sa Ginoo nga dasig kaayo sila. Gamay na lang gyud kulang sa Milaya mga bay. Kanin na lang yung alkuba pero nagtuo ko ani. Isa ra ni kasimana o duha kasimana. Human na gyud di siya. Kaingon gyud kog lahi ra gyud ang Milaya mga bay. Nang pagkataon-taon sila Liam og Lian gipakanta kay basig hilantanon og dili tagahag bahin mga bay. Murag nabutang ni siya nga fellowship og Thanksgiving ni sa Milaya mga bay kay mo nang daghan kay mga tao dinhi karon nga adlong ipapahulay. Kini pagkapaniud to mga bay, sure good ni wa nay absent ning baka og kanding ba. Pero dili baya kaon ang adto nato diri mga bay ha. Ginaw ta sa mga mensahe og historya ani nga simbahan. So dako gyud kaayo ang kabag-uhan kung magtinabangay ta mga bay. Tinabangay og ampo ba. Dali ra gyud mahuman. Taga Tison ko, nakaminyo lang ko sa anak niya. So morning dili na ko nagpuyo. Pagkataod-taod mga bay, gisugdan na dayon ang second service kay adunay ikaduha nga program pagabuhaton mo ni ang cutting of ribbons, gipanalanginan og blessingan og giampuan sa mga pastor ang mga kaigsuonan nato dinhi sa Milaya. Uli mga bay, ang giblesingan ani dili ang maong simbahan kundi ang nagsimba niini. Kaduharan ning ang simbahan. Saon man ang simbahan o ang simbahan walay nanimba. Na nakita ninyo sa atong video mga bay, kauban din nato ang kapitan dinhi sa Milaya. Kayong salamat kap sa imong presensya sa pag-witness sa atong blessing sa simbahan sa Milaya. Human sa cutting of ribbons mga bay, mao na gyud ding the awaited moment mga bay. Mao na ni ang ginahulatan sa tanan kay ting paniud to na. Iblang gyud ko sa paghanda ang Milaya mga bay kay di gyud basta-basta kay nagtumba sila og baka og kanding. Pero kita ni mga bay saktong video-video lang sa ta kay unya hapon naa na po'y kaon. Kani nga adlaw mao ang birthday ni Auntie Joy. Happy birthday di ay Auntie Joy. Thank you kayo sa imong gibilin nga mga pagkaon. Di ay ni ang pagkaon nga gi-prepare nila Auntie Marilo. Nagbilin raman og kwarta si Mami Joy. So daghan kaayo ang giluto nila. Dili yun makakwarta ang kitiring nila mga bay kay maayo man kayo manggiluto mga bay. Stang lamia og dili basta-basta nga mga pagkaon. Ang nagampo day og nagbless sa food mga bay si Doc Saira mo ni akong igaagaw nga doktora. Gwapa. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Samot pagyud ni Kabibo og naa si Mami Joy pero sige lang kasabot man ta tungod sa kabisihon kung wala siya dinhi sa video nato mga bay. O ada ay si accountant mga bay saktong higup-higup lang sa Sprite sabay pa kay Mami Ging. Thank you Mami Joy sa imong mga pagkaon nga gibilin dinhi sa amoa. Nabusog yun mi kaayo dinhi ra kukutob mga bay. Ay mong kalimot sa pag-like, share and follow sa ato nga page. Salamat.